Sa maron? Uy, to! Balik gidi kahapon, no? Usa man? Laag na po ko to. Dali, sulod. Mas ko to, Will. Nya, kumusta ang mata? Naulian, ha? Okay naman to. Nayan naman. Oo. Sorry, ato tuha kay nabigla ra mo ko ato good. Nagi kay gipabalik pa kasi mo magpapa diri. Okay na to, eh. Lain, sibalik. Imingaw kayo. Masirtilya na to. O naman na sa sulod, hulatan na dito sa tubangan ko kay tawagon ako kaw. Ayaw mo pag-away ha, basig mag-away na pud mo. Dili lagi to. Hulat ko dili, Sakit na gid. Ate Yana, Lia, nan yung agaw gaw sasa. Hala, nandun si Agaw sa gawas, be. Tara. Asa? Wala man si Agaw. Asa man ka na si Agaw? Ate! Nandun na si Kuya Toto! Asa man na siya? Tara. Asa man na siya? Kuya, naunsa ka diya, Kuya? Sakit pa yung black eye to. Wala naman, ayaw naman. Yung anong goal man kayo ka? Tara na, magtula na ta. Pitaw yan ha, na-play na ta, Kuya. Naayon naman akong black eye, pero akong ngipon na po ni sakit. Ha? Sakit di mong ngipon? Unsa man na hingo? Hingo, duro. Uyong ka na, anay. Di man lang pasyutet. Sure, toothbrush, magugo. May ganito, wala nag-iibot si mong mama. Mauwi ko niya ito di, kay madlo ko na, ibtunin ni mama. Dapat ibtun man dyan na to, kay musapaw na. Nisanga-sanga sa natit kay mo ya. Ayun na, nimuliyoy, mga look, mangka. Tinood, managingon ni Lia to. Unsa man, ako ibutan na bi, hinayon lang nako. Ibut na na. Sure, kati, hinayon lang tiya. Sure, lagi. Kaday lang ha, kay makuha kong hilo. Lia, dali na ka ha, kay makuha kong hilo ha. Wala, unta, dili sakit eh. Di man na sakit mo. Nana si ate Kuya oh. Pero to oh, Sharo, tanggal lagi na ron. Sige, dali be. Bantay sakit na ah. Sige, gunitin niyo. Hindi ko to na. Diyo na. Dali ro kayo nito. Wala gini sakit. Dali naman kayo na, Kuya. Sige, tate. Uliyo, kapit ta. Naiki. Humok na kayo. Sige, hayap ko 1, 2, 3 ha. Sige, ganyan na tayo. Sige. 1, 2, 3. Naputol siya day. Agoy, samot mo kasakit eh. Agoy, palpak. Gahi paday anak to. Uyog na kayo, pero gahi gyapon kayo. Putol good. Kaya kabuha ani laway, oy. Chal, ikta na ba? Sakit na kayo. Saan manabay nga hilo raman ang pantanggal sa ngipon? Patabang na ang papa to. Sige, TV. Ama si Tito. Naraman siguro to sa likod. Lia, tawagan sa si Papa Lia, be. Okay, te. Pana, natawag ka ka ate pa. Na naman daw? Basta. Sus, sa mukha, kay mong nabatay gitrabaho dali. Tara ta. Ano day? Okay ra lagi na to. May matos papa kay kusgan. Tanggal lagi na ron. Okay na. Pangi po ni Tuto pa ba? Kay hingo. Ibtas pa be? Uyog? Manang ginitano diyang baba? Alangan, gitry naman ako nagbira pa. Naputol ang hilo ay. Ha? Naputol lang hilo? Ingan, humok na kayo na. Bidobe? Tinaka mo na? Okay, na ako lang to. Sorry. Hala, uyugan na gidian ito eh. Pero gitry ni magbira, naputol ang hilo? Naputol gani no. Mugay nagbitay ng hilo dira. Sabi na ngipuna ni nga. Di ako diskartean ni TV, gamitan na to ning motor te. Sige pa ikaw, rebahala na. Mugay na patabang misay mo ha. Sige, dali lang ha, balik ako. Asa na to siya te? Ay, magkuha jog motor. Mga ano dito te? Dili po siguro eh, grabe po. Nga, mayong nga, kapit na. Kana. Kani gidubli na nako ning hilo, di na gini maputol. Sige diha ka. Gunit diha ha. Ay pamuhi ha. Okay.
Buluhan tadig maayo ron. Taro nga to ha. Lagi, taron, lagi, salig lang. Ay, siglihok panggunit tag maayo. Ah, kini, pahit sa ni. Andam diha. Look, boy. Sige ha, panggunit diha ha. Buluhan ako ni. Syaro di maputol. Syaro, buat natanggal tong ipuna to. Hey! Naunsa ning sakay manong ka. Ay, pasti lang usahan pagkaputol sa ngipon ni mo ana. Adok mangutoy. Tausag ta ta. So, bataan nga ning sakay manuon. Be, balik, gunit. Gunit ha, dili mo sakay sa motor. Naunsa man ning bataan ni nga. Ate, gunitin naggaksa ti be. Gunitin na para bugat ana ha. Gunit maayo ha. Sa Nakatawa mo kunin mo to ini sakay na manuon ka. Adok mangutoy. Tingani pa. Oy, ngana, gaksa jud maayo ti gaksa kay basig mo sakay na po na diri. Sige ha. Sige pa, ako'y bahala ni pa. Last na ni. Daya. Hala pa, nagubahan ko sa mga motor pa. Hala. Tanggal ang kuwan sa kong motor, bay. Grabe, nangipuna na, oy. Nandiyan ang nangipunan ni ay. Stylan, eh. Lugani, na-damage sa kong motor, oy. Di magsilbi ni ta, ato tag ospital ta. What? Gay, ito ka dintis. Okay, shout out din ako si Kuya Vic Gabriel Monroyd ug si Kuya James Dancel Monroyd. Yeah, shout out sa inyo diha og salamat sa pagtan-aw sa mong video. Thank you. Okay.